Unya ato sang gipahibaw nga dunay mga kaigsuna na to nga nagsusisad nining yanla na to tinuhuan o relihiyon. Kaya matod pa, awa man kinaglan ng relihiyon. Di man makaluwas ang relihiyon o pundok imong ipasilungan, di man makaluwas nimo. Kung dili, ang tinagsatagsang pagigdugtong na to ni Kristo sa Diyos, kana mo'y makaluwas na to. Matod pa sa daghan ng mga igsuon na to. Pero ang isa na itong ikatanyag ang tubag nga gikan sa balaang kasulatan. So, sa mga rason ng tubag, kung sa may hinungdan ng mga si Kristo sa kalibutan, kundi ay makaplagan na nato ang tagsa-tagsa na ito kadaan pag-adto sa gingharian sa langit. Ang atong Ginoo, it's coming useless if the meaning of His coming would not be accepted by us. Ilabi na siyang redemptive act iyang pagtubos ka na ito nga dili mahimo ni bisan kinsa. O niya gipakita sa Revelasyon Divina, mga kalig-unan sa balang kasulatan o sa apostolikanhong tradisyon, nga gila sa Diyos ang dignidad sa tao. Kay sa paganhin ni Kristo pagtubos, wa niya gamita lunlun ang iyang pagka-Diyos aron paghugas sa sala o pagpasaylo sa katawhan. Misulob siya dagway sa tao. Ang katawhan nga makasasala girepresentahan so sa kaulay putli nga gihatagan sa Ginoo ug linain nga grasya. Anticipated grace clothed upon Mary, and even though Christ not yet dying on the cross, but the very grace was anticipatedly taken by the Father from Christ in order to be given to Mary. Munang si Birhin Maria gipuno si grasya sa Grego kikare tomene, full of grace.